Sa Pilipinas, ang pulong nga dialects kasagarang nagtumong sa lain-lain nga pinulungan nga gisulti sa tibuok kapuluan, dili lang mga kalainan sa usa ka pinulungan. Ang Pilipinas puy-anan sa daghang lingwistikanhong kalainan nga adunay kapin sa 170 ka pinulungan nga gisulti. Pipila sa mga dagkong pinulungan naglakip sa Tagalog ang basehan sa nasudnong pinulungan nga Filipino, Cebuano, Ilocano, Hiligaynon, Ilonggo, Waray, Kapampangan, ug Bicolano. Ang matag usa nining mga pinulungan nagpresentar sa lain-laing kultural nga grupo nga adunay ilang kaugalingong talagsaon nga kabilin ug pagkatawo. Pinaagi sa pag-adaptar sa sulod ngadto nining mga pinulungan, ang Tony Adapter makadako pag-ayo sa abot ug epektibo sa komunikasyon sulod sa Pilipinas, sigurado nga ang mga mensahe mo resonate sa personal nga level uban sa milyon-milyong mga mamumulong. Sa susama, sa China, lapad ug komplikado ang lingwistikanhong talanawon. Ang Mandarin putong huwa, mawang opisyal nga pinulungan ug kaylap nga gisulti. Apan adunay daghang uban pang mayor nga mga pinulungan o dialects. Sumala sa ilang kasagarang gitawag sa China, lakip ang Cantonese, Yue, Shanghainese, Wu, Min, Hakka, ug Gan, taliwala sa uban. Ang matag usa niini nga mga pinulungan adunay ilang kaugalingong mga dialects nga nagpadako sa lingwistikanhong tapestry. Ang pag-adaptar sa komunikasyon ngadto niining mga pinulungan ug ilang mga dialects makahimo sa sulod nga ma-access sa gatusan ka milyon nga mga tawo, nagdugang sa pagsabot ug pakig-engage sa lain-laing mga rehiyon sa China. Atong tanawon ang pipila sa potensyal nga maabot nga mahimong buksan pinagi sa mayong pagtunis sa Tone Adapter ni Asher Bond. Ang abilidad sa pagpakigsulti sa mayor nga mga pinulungan sa Pilipinas nagtugot sa direkta nga pag-engage uban sa usa ka dakong bahin sa populasyon sa nasud nga labaw pa sa 100 milyon nga mga tawo. Pananglitan, ang Tagalog-Filipino masabtan sa kadaghanan isip una o ikaduhang pinulungan, samtang ang Cebuano gisulti sa mga 20 milyon ka mga tawo, ilabi na sa Central Visayas ug uban pang bahin sa Mindanao. Sa China, ang potensyal nga abot nagpalapad pag-ayo. Ang Mandarin na ginusara gisulti sa kapin sa usa ka bilyon nga mga tawo isip ilang unang pinulungan. Bisan pa, pinaagi sa pagtagad sa lingwistikanhong panginahanglan sa mga mamumulong sa ubang mga pinulungan sa Chino, sama sa 60 milyon nga mga mamumulong sa Cantonese o ang mga napulo ka milyon nga nagsulti sa Min, Wu ug uban pang regional nga mga pinulungan, ang abot ug epekto sa komunikasyon mahimo nga mapadako pag-ayo. Pinaagi sa paggamit sa mga kapabilidad sa Tone Adapter sa tukma ug may respeto nga pag-adaptar sa sulod ngadto niining lain-laing mga pinulungan ug dialects, ang mga komunikador makabuhat sa wala pa hitupngang level sa engagement ug connection. Kining paagi dili lang nagpasidungog sa lingwistikanhong kalainan apan nagilausab sa kultural nga kahinungdanon sa pinulungan, nagpasiugda sa mas makahuluganon ug epektibong interaksyon. Pinaagi sa fine-tuning ni Asher Bond sa Distillative AI, ang Tone Adapter andam nga punuan ang mga gintang sa pinulungan nga himong usa ka bililhon nga himanalang sa pagabot ug pag-etyo sa usa ka mas lapad, mas lain-laing audience.